Plan Kalinaw Program may bisita sa Barangay New Visayas, Panabo City. Hatod ang libreng serbisyo. Alang sa kumpleto detalye, katropang Bong Algabre. XFM Report. Dito sa Barangay New Visayas, ang libreng serbisyo gagitanyag sa Panabo City Mayor Office nga gitawag og serbisyong barangay o Plan Kalinaw. Kauban ang nagkalain-laing nga buhatan sa lokal nga panggamahanan sa siyudad sa Panabo bitbit ang mga natagamtaman nga serbisyo sa katawhan sama sa medical check-up, paghatag og medisina og bitamina, eye check-up og reading glasses, lakip na sab ang dental check-up o pag-ibot sa ngipon, veterinary services, register services sama sa late registration og birth certificate, lakip na sab nini ang death certificates ug uban pa sama sa National ID Registration, piso consultation alang kini sa bakanteng mga trabaho og CSWDO assistance sama sa financial, medical support, Carmen Hospital bills, billing assistance, travel permit for minor, emergency PhilHealth, medicine assistance og educational support sa maong higayon. Miduyog usab ang Executive Secretary sa Mayor sa maong kalihukan aron kumustahon ang mga benepisyaryo sa maong programa. Sunod nga bisitahon sa serbisyong barangay team maong Barangay Grido, Panabo karong Pebrero 13, tuig 2026. Katropa, para baskog kakanunay sa pagserbisyo, mag-Sanson Vitamin C Kapirmi. Alang sa Igros ang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabre, XFM News.